everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Oh, may tao. Karon ka lang. Inagsud ni mo ron. Puspusan da yung tika ni ining brass nga estatwa. Bahala nag-unsay sunod nga mahitabo. Angel! Ala, sorry! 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 Angel! Angel! Guys! Gulitin ka ni Papihana! Gulitin! Sorry! Wala ko tuyo! Sorry! Angel! Imo ko gipuspusan, wala mo tuyo ah! Buhi ko, Marvin. Buhi ko kay tukod ko Angel! na. Oh! Angel! Ginoo ko! Ang uban ninyo, kuyog na ako sa ospital. Ang uban, dada sa pulis ka na Papihana. Magdali! Dali! Dali! Kisay mo kuyog na ako sa ospital. Dali! God, ayaw lang itaon, please. Ayaw lang itugot nga may daw tamay tabo ni Angel. Please. Okay lang unta siya. Okay lang unta siya. Ikaw sa doktor. Dok, kumusta ang pasyente? Kinahanglan pa gyud akong i-admit. Murag okay raman ko. Moray gidangat. Ikaw mismo dili ka sigurado. Asa naman tong kanahan nga ron. Preso na. Pero ayun na paghunaw na niya. Importante ang imong kaugalingon mo ihunaw na. Pwede dahil dili na ko siya una-unaon. Nga siya may nakaingon inhin ako. May na-amnesia ko. Pero wa man. Okay. Dili ko mulalis. Pero ang ako lang ba? Ayaw ipadasi mong gibati. Kaya maunsa kasi ba ko lang? Madahan. Iya kong gipuspusan. Di ko padas akong gibati. Uy, ako namatay pa ko. Okay. Dili na ko mulalis. Attempted murder atong i-file niya. Di ko musugot nga physical injuries lang. Ha? Attempted murder? Oo! Kay hapit ko kumamatay. Okay. Sige, relax na. Ayaw naghasula pang imong hula-huna. Oh my God! Kumusta man si Angel, attorney? Okay ra siya? So far, okay na. Pero, oya na gid ang final diagnosis. Inigawa sa result sa CT scan. Muna dayon ko sa ospital, attorney. Magdali-dali lang kong ilis. May ihangyo pa rin ko ni mo, Irene. Unsa man na, attorney? Unsa imong hangyo? Niresign na din siya gitrabahoan si Irene. Ako gitingali ang hinungdan. Wala na eh. Pero, di ko mo surrender. Sa mansyon. Daming siguro nga naaragod siya sa mansyon. Upark na lang ko din eh. O maglakaw na lang ko paingon sa mansyon. Mas maayo nga anila ko mupark karon. Di dayon nila mabantayan. Uy. Si Aaron ito sa hero sa motor? Ako siya sundan. Nasya hunong sa ospital. Sa may na ospital. Si attorney ka nang misugat niya. Si Angel ka ang ospital? Okay, attorney. Nakasabot ako sa bote mo ipasabot. Salamat, Irene. Di lang ko gusto nga ma-stress kay siya. O di ang dapita. Nagginahalan ko siyang tabang. Okay, attorney. Ako rin bahala kang Angel. Sige. Atuan na siya. Okay, attorney. Lord, okay lang gid unta ang result sa CT scan. Okay lang gid unta. Attorney! Oh, Brian.
Attorney, Oh. kinsa din na ospital? Attorney. Ha? Okay ra ka? Kuyawan, may kay kus pagpanawag ni attorney. Okay na bitaw ka, Angel? Kinsa di ay ka? Oh. Oh. Angel? Wa ka makailan ako? Abi na ko okay ra ka. Ano wa man ka makailan ako? Oh. Joke, oy. Ikaw ba? Ikuyawan na ba yung kong tinuod na? Sorry, oy. Ako ra kong gitanaw sa imong reaksyon. Okay ra gid bitaw ko. Medyo sakit pag yun noon ang pinuspusan kay nabunog man. Pero okay ra gid ko. Dili pa ta makakumpiyansa, uy. Wa pa ang result sa CT scan. Okay ra lagi to. Ako na gud ni. Ayoko pag-ingon ana, good. Ay noon, peligro sa gitong nahitapo nako. Posible man ko mamatay ato kung nagrabihan pa ko. Mao gani. Mga digyo ko kapasaylo atong runaha to. Ipapriso ko gito. Angay lang. Dili na ko mahilak. Kay way ikatabang nako ang pagsigi og hilak. Sa nahitabo, posible nga mapriso na gyud ko hangtod sa hangtod. May lang unta kung dili to mamatay ang salbahis nga Angel. Kinahanglan mo sukol na gyud ko. Ila kong gidetain og kapinduha ka buwan. Kung ila kong kasuhan og murder, kasuhan sab nako sila kidnapping og illegal detention. Rona! Ryan, salamat! Salamat sa napakita ka! Ryan, yan! Wa ko sayan, tabangi ko. Hawa na ko tuyo ila kong gidetain dito napita. Nya, gusto na ako mo iskapo. Abi na ko kanang gwardya na to ni Sod. Wa mo ko ideya intanoy nga si Angel ba ditong akong mapuspusan? Yan, tuhoy ko yan. Wa ko mamakak yan. Dito lang unya na isultis husgado, Rona. Oh, Magpasalamat ka. Nga way da utang na hitabo kang Angel. Kay kudo na ba? Di ka gidlong ani attorney. ano, unsa naman ka, uy? Nga tuwa naman ka budapig nila. Di ba nga, kita ba'y angay magtinabangay? Kaaway man to nato sila. Bisan si attorney, dili man to na dapig nato, di ba? Si attorney ang dako kayo gikatabang nako, Rona. Si attorney ang mitabang og abli sa kong mga mata aron makakita ko sa sako. Unsa may buti may ipasabot? Ha? Yan? Nga imo lang kong pasagdan? Dili di ko ni mo tabangan? Ha? Ryan? Thank you, Lord. Thank you, Lord. Negative ra gyud ang result sa CT scan. Nabunog ra gyud ay ka. Murag na ibtang og tunok ang akong dughan eh. Ingon bitaw ko ninyo nga okay ra ko. Di man mumutuo. Naniguro lang mi. Bitaw. Mas maayo man sad gyud nga sigurado gyud ta. So, pwede na ko mo discharge? Ugma na lang yun. Ugma na lang. Pahuway lang sa mga usa ka adlaw. Bitaw, Angel. Usara ka adlaw ha? Hmm. Hasol ka na magsigit ang kigda, uy. Imbis wala tayo sakit, masakit na lang noon ta. Okay, usa ra ka adlaw. No more, no less. Ay, nakauli na gud ang taon ko sa mansyon. Murag yun, nagpila siya kaadlaw sa ospital, uy. Na, para na ako ang usa ka adlaw, mura na gyud usa ka tuig. Ha, grabe sad. Lingkod na. Tingalig mabughat ka. Hulo, uy. Lano na nga ako. Di ra maguna sa pagpanganak ang bughat gud. Pero nausam day ko. Layo ra kay ni tinai, uy. Patuo lang sad gud ni attorney, Angel. Concern na ganina siya nimo. Katusro na ati man na ay. Sakain na dahin tong kaso. Kay gusto na ko mapriso dahin tong mabayana. Ato din na istoryahan ka ng butanga. Sabi na ito istoryahan. Kung ipadayon nato ang pagkiha niya, dili sa dingon na nagkadali og kasayon. Ngano gud? Nganong dili sayon og dili dali? Ha, Mervin? Ang pwede man niyang ipangontra nato ang atong pagdetain niya.
Mausad. Di ba milyonarya man ko? Di ba di ay makapasayon sa kaso ang akong milyones? Ha, Mervin? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.